Ato may Best Buy. Oh. O Walmart. Asa na ang girl ko, daughter? Asa na ang daughter ko? Ang tagal. Yung kape ko, ready na yun yung kape ko. Ang tagal. Ito na ang daughter ko. Namalagi kay Budoy. Ha? Pag kita ba kay Luoy man? Buy to take one, guys. Ay, puro din. Mau ganito gabi eh. Thank you sa sponsor na mo. Oh, thank you sa iyong SIM card. Ang tataog, McDo din, magdala tag teams. Uy, Bitaw. Widi eh. Widi. Widi. Alas 11 pa ako an! Ha? Alas 11 pa! Alas 11 pa di ay? Oh! Oh, ito to Walmart. No. Perfect. Tirusa. Ano na nimo uy. Dagkuwat. Unsa na? Unsa na? Unsa na siya? Unsa na siya? Unsa nga bird? Unsa na na bird? Akuan. Langgam. Langgam. It's cold na. Thank you. Pwede sila proper gear ba? Wala, wave. Bro, oh. Look. Ay. It Rave. Raven. Bro. Basing raven na sila, mga raven. Hisitan. Nabuang eh. Guys, it hisitan. Bi isa daw ka ana bi dinara daw yung mga birds dara. Di sila katuol. Ha? Katuol sila. Katuol lang ka. So get ready to be it. Hoy, hoy, hoy. Kuya Juan. Kuya Juan. Lo. Kuya Juan. Hoy, itahin na dere. Uy! Hindi na, pwede. Saan na ba? Sama na.